Igsuon itugyan gayud sa Dios ang tanan nimo nga kabalaka, ug ang Dios sa kanunay maglig-on kanimo. Psalms 55 verse 22. Cast your burden on the Lord, and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Igsuon kung unsa man ang imong mga kabalaka karon sa imong kinabuhi. Ingon ang Dios itugyan ngadto kaniya. Ug nagpromise ang Dios igsuon nga siya mulig-on gyud kanimo. Siya mo provide kanimo ug maayo nga hunahuna ug maayo nga kasing-kasing. Tungod kay ang Dios dili gayud motugot nga ang mga matarong mabuntog sa buhat sa demonyo, kun dili ang matarong gayud ang maghari ug dili ang tanang buhat sa demonyo sa atong kinabuhi. Maong gusto sa Dios igsuon kung unsa man ang makabalaka sa atong kinabuhi karon, kung unsa man ang gihuna-huna kanimo karon nga dili maayo sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, gusto sa Dios igsuon nga itugyan nimo kaniya ang tanan. Tungod kay nagpromise siya nga siya mag-uban kanimo, siya mag-provide kanimo sa kanunay sa imong kinabuhi. Ug kung kana imong buhaton igsuon, ang Dios sa kanunay andam nga mulig-on kanimo. Tungod kay dili gayud siya mosugot nga ang mga matarong matandog, dili gayud siya tungod kay dili gayud siya mosugot nga ang mga matarong mabuntog dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.